upat din sa kadlaw. Laki kareha. Ug dugol ra kaya mga upat. Kayo upat. Bahay na ba na duha ka man? 500 ang kareha. Oo. Basig karon, basig mo size may kay trace naman. Oo. Dungagan tag 50. Hoy, mga ka-farmers, atake na naman. Wala pa niya ako tatong. Minyo na rin katok. Try tok ah. Oh. Kulay ka daw? Kulay ka? Kasi Bet, ano tok betok? siguro yun? Nalawa ko na kusugan na sa bilang ko ka na ko ba? Tunggu ko ya wa. Tunggu di tunggu ko ya. Kasi ay. Ot, nalawa ko na pwede ko eh. Limot. Grabe na kung ano tunggu ko na ya. Ano yun? Nakaribor na, nakaribor. Hasta po si Gaga. Maray usip. Nakaribor na, nakaribor. Nakot mo, wala. 75 ang riburan natin yawa. Liter ko. Pila ka na ko ganas Gaga gini ay. Mo, may ponder. Grabe si Gaga. Okay po mga ka-farmers, tingnan nyo po. Nabilaho ang aming traktor. Tingnan nyo yung teknik. Teknik oh. Talian nyo lang ng PC at saka kahoy. Lagyan nyo ng kahoy. Yun yung teknik namin dito. Dra, ikot bikas. Tamakan na niya. Lambod ra. Last ng PC na to na, kaluwas rin na. Mara niya kasi. Muna lang na. Putol man kaya kada. Hugok. Kana? Di na ka na. Kana kana malo. Balik-balikan na, bira-bira. Ayron.